Bani ako sa pagbakon sa bago na kong aleksyon karon. Ang letra nga L. Sa dili pa ta magsugod, ato usang balikan ang mga letra nga atong nakatunan. Andam na ka? Sige. Unsa gani ang ngalan ug tingog niini nga letra? So, kini ang letra na K nga dunay tingog na K. Kini nga letra. Unsa ang ngalan ug tingog niini nga letra? Gusto. Kini ang letra nga U nga adunay tingog nga O. Kini nga letra. Unsa kini nga letra? Gusto. Kini ang letra nga I nga adunay tingog nga E. Kini nga letra. Unsa kini nga letra? Gusto. Kini ang letra nga I nga adunay tingog nga I. Very good. Maayo kayo ba? Karon, mag-magic ka. Kaantigo ba ka ang magic? Ako, kaantigo ko. Pinaagi sa akong magic wand, magic pouch, o magic hat. So, ako ginigamiton para makaantigo ko o magic. Andam na ka? Ato sa tanawon, nga wala kiniunod ang akong magic pouch. Ako ipakita ninyo. Tada! So, walay unod. Andam na ka? Ato na sugdan. Abracadabra! Sige, atong tanawon o gano'n na bago'y sulod ang akong pouch? Tada! O si tuwag niini? Gusto! Laundress ang tawag ini. Gamiton kini sa pagtahi o sinina. Okay? Akong tanawon o gano'n na pagpapit kinisulod. Tada! O si tuwag niini? Gusto! Lapis ang tawag niini nga butang. Gamiton kini sa pagsulat. Unsa galing ngalan ani? Gusto! Lapis! Sige! Atong tanawon ang badun na pabay sulod ang akong magic pouch o na pabay power ang akong magic wand. Naapa! Tada! Nasa ito wag ini nga butang? Gusto! Lastiko! Unsa kini? Lastiko! Gamiton kini sa pag pugon sa buhok or gamit ko na ito sa pagdula. Hindi ba? Okay. Sige, ato pagdun. Gamit ko ng atong power sa magic wand. Ta-da! Kung sa'y tawag ni ini, nga butang? Gusto. Lansang. Kung sa'y tawag ni ini? Lansang. Asa gamit ko ng lansang? Gamiton kini sa pagpanday aron matapot ang duha ka butang. Kaya kung tanawon o gano'n na pagbagyo sulod ang atong magic pouch. Ah! Wala na'y power. Uspo na po. Dili na mo tingog ang ako ang magic wand. So, wala na kini power. Hantun sa sulod na po na ito nga pag-magic. Karon, atong hinalan pag-usap ang mga butang sulod sa magic pouch. Lapis, lansa, plastiko, ug laundress. Karon, aduna pa ako'y dugang mga hulagway. Palihog, ilha kini. Mao kini ang unang hulagway. Unsa man kini? Husto. Lababo, akong usbon. Lababo. Ay, kaduang hulagway? Gusto. Laso. Laso. Ang ikatulong hulagway? Gusto. Lamok.
lamok. Ang ikaupat na hulagway, husto, langgam, langgam. Ang ikalimang hulagway, husto, lawa, lawa. Very good! Nailagjud nimo ang atong mga hulagway. Unsa man ang silugdanang tingog sa mga ngalan sa mga hulagway na akong gipakita? Husto, ang silugdanang tingog nini. Unsa pa man ang mga butang, hayop, o mga prutas na adunay silugdanang tingog na Husto, adunay lansones, lubi, lubod, liso. Aduna ba kamoy mga higala na ang ngalan na nagsugod o Husto, lisa, lito, lani, luz. Mao kini ang dako nga letra nga L na adunay tingog nga L. Mao kini ang gamay nga letra nga L na adunay tingog nga L. Karon, manganta usakta. Unsa ang tingog sa letrang L? Letrang L, letrang L. Unsa ang tingog sa letrang L? Atong usbon. Unsa ang tingog sa letrang L? Letrang L, letrang L. Unsa ang tingog sa letrang L? Ingon ini ang pagsulat sa dako nga letra nga L. Badlist gikan sa taas, paingon sa ubos. Ug gikan sa wala, paingon sa tuo. Ingon ini ang pagsulat sa gamay nga letra nga L. Badlist gikan sa taas, paingon sa ubos. Karon, dungani ko sa pagsulat sa dako o gamay nga letra nga L. Isulat kini sa hangin gamit ang imuang tudlo. Gikan sa taas, paingon sa ubos. Gikan sa wala, paingon sa tuo. Ang gamay na letra na L. Gikan sa taas, paingon sa ubos. Nanginaot ko nga aduna kamoy nakatunan karong adlaw. Hangtod sa sunod. Bye-bye.